Atunong kali. Kitkan ng siyong na di ba penting siya ba na? You try tingin ay ka ni ay nagsantek. Mula iya kiba siyong natunongin ay ito'y bulor plastik ba rin? Tang malakayap. Kot hasir ka doon? Kot pareng ka doon? Tang makot karo itong tre. Wapin biye. Yan wa ko mo. Ako po. Ay ingin siya muding belat usay kiso. Wow! Syalingo! Ila ada tutur bahi bangan po siya katong jong jinjob. Barbaro kajing kren nakaparty entity. Isgo ba kay baro ngila de borlong. Te mentangi ngila yo ada sekali ka batamay. Te manya no satang ba apostol baru samlin hi ketu kali ka barim. Te takata. Playing in love with the charity in Rufo. Nakada-kada mo hapanyat leilang atas warga. Ketraya bayar leilang. Kamput ba abay ele pop lang. Tengo what guler siyo butuin. Day namden. Ka NPP ka nung siya ba pilepo? Ati ka ta. Minum siya iya piba pilepo. Akasaw ka siyempre ni kanya kun ba? Ya kato ka klam ka besar kay ba? Ano pino itay way ministero? Ujong ka UTP, uban pagsay, uban kredon. Skuy-skuy ngajing siya. Yan nag-jogging ulit. Yan nag-jogging issues. Yan ay gawagi na iwan yan.